Mayong hapon Mindanao. Ako si Orgil Relator. Usa ka salon owner ug content creator ang gidunggab sulod sa iyang salon sa Camiguin Island samtang nag-live sa social media. Suspect kinsa live-in partner sa nakibikil sa biktima, arestado. Aniya ang report ni Cyril Chavez. Sa unang lantaw sa live sa social media, daw normal lang ang panghitabo. Sulod niining usa ka salon sa Purok 2, Barangay Yumbing, sa Mambahaw, Camiguin Island pasado alas 6 Domingo sa gabi. Gani makita pa nga bibo og lingaw ang mga tawo sa sulod sa mong salon. Og duna pay usa ka lalaki nga todo posing at tubangan sa kamera. Taod-taod makita kining usa ka lalaki nga nakaputi og sanina nga paspas kami sulod sa mong salon. Dayon dool sa usa sa mga nag-atiman sa babaeng customer. Way pagduha-duha ni ining giduslak ang biktima sa makadagang higayon. Rason nga nagdinaganay na ang mga tawo sa sulod. Ang kaubang barbero sa biktima mipugong sa sospek. Nagkaatubangay pa ang duha nga ana ang kutsilyo sa ilang tunga. Hangtod nga nakagawa sila sa salon. Makita na lang ang biktima nga nagkadugo na og naghawid sa likod nga bahin sa iyang liog. Dali kining report sa mga residente ngadto sa Mambahaw PNP nga miresulta sa pagkadakop sa sospek. Ang sospek, 50 anyos nga lalaking residente rasab sa susamang barangay. Migawa sa investigasyon sa PNP nga ang biktima og live-in partner sa sospek dugay nang dunay panaglalis nga miabot sa social media. Adunay mga online verbal dispute ang iyang live-in partner sa maong biktima. So gaaway sila through online, posting online nga maoy taud-taud na pod nga mo'y kanang siguro nakaingon kini siya sa maong suspetsado ang maong katong kontra sa maong biktima. Ang biktima, 33 anyos nga tag-iya sa mong salon, kinsa wala pa nagpa-interview. Hinoon, anana kini sa maayong kahimtang base sa iyang ulahing update sa social media. Desidido sab kini nga mopasaka og kaso batok sa sospek. Wala pay pahayag ang sospek apan miangkon kini sa PNP nga nakainom siya ni atong gihimo niya ang krimen. Magpasaka og kasong frustrated murder ang maong biktima kabahin niining insidente ug he will be inquest no sa ato ang piskalya. Pasalig sab sa PNP ngadto sa publiko nga isolated case kini ug dili ang ayang mabalaka sa seguridad sa isla. Dili man ni kaso nga kanang bisag kinsa lang ang nabiktima. No, an isolated case og ato apod kining natagaan og kaning kasulbaran diretsyo. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.